oy. Tingalig makadisturb ko ni nanay. Nagpray ra ba siya? Ay, pagkatoy-toy. Mayuhag kini mong pagkaliwat sa imong nanay Jinjen. Oy, Inday JP. Buutan man ka. Naliwat mo ko ni nanay, noy. Retarded man siya. Mauna diha. Si nanay ni mo Jinjen, buutan. Isag retarded. Samot nagdi pa na retarded. Ako isang duolon si nanay, noy, ha? May pa. Ako. Ano ka, pray, nay? Nagsilak yung lagi ka, nay. Hindi, ay. Ay, wala ra. Uy, okay ra. Nanay Jinjin, uy. Ngano man, nakamata man ka. Uy, JP. Diba natugman ka sa sofa? Nakamata man ko, nay. Hawa na ka. Nakadungog man ko. Ako kaayo si Lola Pearl na ako. Ako yung dipasangilan. Nganong gikulata si mami. JP, ayaw lang tuhui Mama Pearl, ha? Nay, ano sa po makayo sila na ako? Si Lola Pearl o si Mami Simple. Gusto ko sila makakita na ako. Mao nga, ayaw na lang jud pag paduol anak nila, ha? Likay lang jud JP, ha? Gusto ka? Duwa lang ta? Di lang ko, Nay, eh. Ayaw lang nag-uol JP, ha? Di man gusto nanay Jinjin masakit ka. Usabaya na maka daot sa heart ka ng sige gool. Nay, ikaw na lang ang akong inahan, be. Tinuod lang ka tong imisulti sa una. Nga ikaw ang nag-anak na ako. Sige lang, retarded ka. Tugot, rasad ko, JP. Nanay Jinjin, imo, tanood inahan. Ninduta, unda, Nay, no? Kung ikaw ang akong tinuod nga inahan, ninduta, Jud. Gusto ko, ayaw Jinjin, JP. Nanay Jinjin, imo, tanood inahan. Gusto, Jud, Nanay Jinjin. Pero dili man na mahitabo, Nay. Ginaaman si Mami Shane nga ako tinuod nga inahan. Na si Daddy Elmer nga akong amahan. Ari lang, be. Love you, Jud, imo, Nanay Jinjin, JP. Love you too, I Nay. love you. Ako ang tinuod ni mong inahan, JP. Pero dili pa mahimong isulti karon. Pero moabot ra ang higayon. Nga masayran nimo ang tinuod. Paabot na ka ng higayon na, JP. Paabot na ka na. Oo, niya, Elmer. Kumusta naman ang pagpag-isulti mo sa pasaw? Suko palagi pa? Di man gaya gusto na makauli ko sa ilaha? Ayaw. Kaya mo pauli ka? Ayaw pala biyaring adlaw. Kadilit mo mapasaw. Pwede mo maagyo. Gaiya ka mapasay ron. Pwede kamutin. Wapa ka masayag sa unsa ka maldita si Shameful pa? Karabala ni mo masayari? Ang iya balita? Kanaminyo na mo? Dugay na pa. Kiniad ko pang buya paminsin. Pero sa gingon ako, si Jinjin ang rason kung mao akong pakastan si Pearl. Pero, ako magituduan akong kaugalingon ba na mahalon siya? Anam-anam na ba yata to? Pero, siya ang sinitag pagi na mawagtang akong gugma niya. Ayaw na Elmer ha? Hinumdumi ang mag-isaad kang pare Vincent. Pa, pwede ano na sa sa ato? Pari lang sa kong palabay guras. Paano mo? Pa, masuko pagyapon ka na po. Nasuko pag ito ta. Pero, ipasa tamang ka. Ganak tamang ka.
Mas may patigbabaw ang akong gibate. Hindi mo to ka anak ikaw kasi akong katugdanan. Aw, kung mauna pa, hindi na di ko nimudakpon. Hindi, Elliot. Hindi kayo na. Lapasod ko ang akong katungdanan. Tungod kayo patigbabaw ang akong pagkaamahan dyan mo. Kanihar ako nagsudon ang inahan ug anak nang naghinilak kay man masinti man lang apil ani eh. Yon. Nahalok ka na kasi. Eh, Halimbawa ka ba yan? Hitago na natin ang GP. pagkatoy-toy. May rasang gitago nang siya na eh. Na si Inday Jinjin ang inahan ni Inday JP. Kaya mahibawa uroy ang bata na si Inday Jinjin ang iyang inahan. Siyempre, mangutan lagi kayo sa iyang amahan. Aguling. Kadako kang ambot lang. Kadako kang gumot at problema. Problema yun. Nang po yun eh. Nga no, nga si Vincent man ang iyang amahan nga si Palmer man ang atong sasawag kaniya. Sige doon, ariyan na usan ako sa Jinjin ha. Siya mo ginapasalig nga mo imuhi ka sa kapagkaon. Ha? Ariyan na usan ako. Ito yung kino. Unsan ka? Ingon ka, ikaw manuhi ka sa atong pagkaon. Ay! Hala! Umuti ay lulan! Nakalimut mo ang Jinjin da! Giti! Ani sa aka, lula sana ha kay moadto sa nanay Jinjin komedor kay mag-andam sa ako ato pagkaon ha! Tabang lang gusto ni Lunay. Ay, ayaw lang sa GP, oy! O nga na lang, ikabig jud nimo kay tudluan jud ka nanay Jinjin unsaon pag-cook sa food. Ha? Oh, nice. Sige, apel lang bi, apel lang tatulo bi. Apel. Kimbot. Chololo. Sige ha. Lula, ato sa komedor. GP, ano naman ito nga sa pagduol ako ninyo? Mura nag-uol mong ha? Naluoy man gud si nanay nako. Si Lola Pearl man gud. Gamay lang naman ng sado. Dawid na na, Sing Pearl. Niloy. Ayun pa lang tunggu niya, gigipon mo si Shen. Nakadungog man gud ko ni Lola Pearl. Nagigda man ko sa sofa ato, natug ko. Iya? Nakadungog man ko niya nga. Suko kayo siya nako. Eh, pasabi lang to si Lola ni mo, Pearl. Ano ka nung baliha to yung gisulti? Nasakitan man ko lalabi. Entaw, ako. Pasti lang, paggamay tali mo, na nakasinati at magkasakit. Pero, si nanay ni mo, Jinjin, labaw pa nga nakasinati at magkasakit. Sa mga kamot ni Perla. Unsa man din ang hitabo ni Nanay Lola? Ano, abili mo? Himaltrato na. Si nanay ni mo, Jinjin, tukad sa gamay pa. Hangtod na lidako na, gipriso lang gitintahan sa kwarto.
Preso Lola ka nang dili na makagawas? Oh, ay gawas-gawas. Ay, pagani ka, kaya libre pa kang kagawas. Kasi nanay na hindi na ipon. Siniriso dito. Pero dili lang din ko magpakita ni Lola Pearl o ni Mami Shane Pearl. Oh, paglikay lang yung una, labi na ni Saint Pearl. O Lola,